kalibutan, lumalabay lang kita dili sa kalibutan, o kuman nga na higala igsoon, na ginatawag nga kamatayon, kuman sa kamatayon, kita pagahukman, diya sa atubangan sa atong Diyos. Higala igsoon, subukay pamalandungon sa karon nga panahon, sa pihak sa mga kalamidad nga nag-abot diri sa Cebu, pero ang mga tao higala igsoon, atong makita na bisig yapon silang kaugalingong pagkinabuhi, silang kaugalingong pagpaningkamot. O kini higala igsoon, sila nabisi silang kaugalingong pagpaningkamot, pero wala sila makauna-una na mas importante ang Diyos sa kinabuhi. Higala igsoon sa matagusa ka nato ang niya karon diri sa kalibutan, natay ginatawag na gasa sa Diyos na gihatag diri sa atong kaugalingon. O kana higala igsoon, dili nato madawat gikan sa tao. Dili nato madawat sa bisan kinsa sa atong mga relatives diri sa kalibutan. Apan kini nga gasa higala igsoon, madawat nato pinaagi sa atong Dios nga mahal, na mao ang nasa langit. Nag-ingon ang Biblia higala igsoon, sa Colson ay sulat, sa John 3:16, kay higugma pag-ayo sa Diyos ang kalibutan, kung tungod niya na iyang ipagkatawa ang iyang apong anak, aron si bisan kinsa ang mutuon niini, dili na siya malaglag apan makadawat sa kinabuhing walay katapusan. Higala igsoon, pamatiin ninyo na si Kristo Jesus napatay siya sa krus sa Kalbaryo, hinungdan sa mga kasalanan sa mga tao. Higala igsoon, ug atong tugihon ug ginagikan ang sala. Ang sala sa tanang tao higala igsoon, diha lang Dios sa katao nga mo'y ginatawag nga mo si Adan ug si Eva, na sila nakasupak sa balaod sa Dios. Ug kini higala igsoon, mao na nga sila kay nakasala sa Dios, sila gilaglag sa Dios, ibutang diri sa ginatawag nga lugar sa kasakitan, nga mao ni ang kalibutan. O mingon ng Diyos higala igsoon, ang kamo makangkon mo sa ginatawag ng kamatayon. Ang kamatayon higala igsoon, mao ni ang unang kamatayon sa pisikal. Pero higala igsoon, na ginatawag ng kaluwasan. Ang kining kaluwasan higala igsoon, dili nimo madawat niya sa ginatawag na imong denominasyon o sa imong relihiyon. Ang kaluwasan nato higala igsoon, siyang pinaagi sa itong paghinusol sa itong mga kasalanan. Ang sahuna na itong sala o ang sala karon nato o ang sala na ito nga umaabot, ato nang ipangayuhan niya sa Ginoong pasaylo, sa matag karon o kunya, ika nagahinusol o